Lisod man din kinabuhi og minyo. Lisod man din kinabuhi og naay bana. Maumang ka ni. Bumataog sayo. Magdigamo. Trabaho. Alas 5 pa lang. Dapat abtik na ka. Kay daghan kang gibuhi. Daghan kang andaman sa imong pamilya. Nang ako, nagmahay gid ko. May pag nagminyo na lang kog sayo. Maumang ka ni. Nagminyo ko. Akong edad, 30. Nanganak ko. Akong edad, 31. Pag abot na ko anig 42. For sure, akong anak, 10 years old pa. Kaya eskwela pag elementarya, grade 4. Pag abot na kog 50, ang akong anak, mupay pag-graduate in tawon o grade 12. Unya, pag abot na kog 50, kaya pa baka na akong pahuman og college, no? May gali o sa kabuok lang akong anak. What if, tulo kabuok ang akong anak? For sure, pag abot na ako sa pangidaron nga 50, naapa ko yung mga anak, mga bata nga ga-eskwela og elementarya. Pag abot na ko og 60, Diyos por santo, sao na lang. Ang akong pensyon, ang akong sweldo, mahurot ra gyud gasto-gasto sa pag-eskwela. Labi na gayud ang kolehiyo, pirting mahala. Dili pa rin atong panahon sa una. Ang atong pag-eskwela kolehiyo, bulo baratura. Karon, kung wala ka insaktong kwarta, magkamu-mu-mu ka. Na-imagine na ato edad anak. 60, luya na ato mga bukog. Lami na ipahuway. Pero dili ta makapahuway. Kaya ang atong paningkamot, gapadayon pa. Paeskwela sa mga bata. Para makahuman, makakurso sila. Sus, mura punig sugilanon nga. Enjoy now, supper later. May pag akong gipili ang supper now, enjoy later. Maunang dako jud kog pagmahay, oy. May pay gaminyo jud kog sayo. May pay nituod jud ko sa ako mga katigulangan. Kaysa una, binuangan lang jud kog ingon. Oy day, may pay magminyo kag sayo. Kag magminyo kag sayo, hayahay jud ka. Aw tinuod jud di ay. Kay kung gaminyo ko sa pangidaron nga 20, for sure. Pag abot na ko og 21, may anak na ko. Labas pa ko kaayo. Presko. Di pa takabian og bana. Kay perti pag atong lawas, perti pang pormaha. Pag abot tingali na ko og 42, kung gaminyo og sayo, ang akong mga anak, naanas kolehiyo. Pag abot po na ko sa pangidaron nga 50, kung gaminyo kog sayo, ang akong mga anak, murag degree holder na. Mga professional na, mabuhi na, nakapanarbaho na. Napag-abot tingali na ako og 60, kung nagminyo kog sayo, aw, imagine na lang ko, pag-abot na kog 60, hayahay ang life. Pensyonada, magdawat pag-allowance, kay ang lola, pabantayon man sa mga apo. Unya, maka-travel pa ko. Ingon ana unta ang kinabuhi nga akong gipili, no? Maunang nagmahaygid ko. May pay nagminyo kog sayo. Thank you so much for watching my friendship. Don't you forget to like and follow my page, Mom Ellie. And click subscribe to my YouTube channel, Mom Ellie. And don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.